Ito ang Tunog Marino, live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa maniluang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na. Wow! Happy New Year! Hello, my munta. Good morning, buenos dias. Salamat sabag kayo. Gimingaw jud sila nako. I miss you po. Sigurado ba kayo? I miss you all. Check collected by. So good morning. Assalamualaikum katan maayong buntag kanatong tanan. Syempre, God bless and Happy New Year. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow! Grabe to kayo. Wow, nito to kayo. Nito pamina. Wow, back to work. Back to school. Siyempre, good morning, my buntag. To all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Wow! Oh, enjoy ba? Wow, ginawa ko. Oh, ang hardworking ha, ang hardworking. Dapat continue lang. Continue. Correct. Wow. Oh, hapit na. Humana ang Pasko. Oh, humana ang New Year. Oh, mubalik na ta sa atong maot nga batasan. Balik na po. Siyempre, good morning, Brasilia, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, live na live ko sa akong FB, ha, Lando Bisaya. O siyempre, i-replay na mo sa among page ang 106.7 Marino News FM. O sa among YouTube channel, o Zeno Radio. O siyempre, pa mag-greet ninyo ang inyong mga minahal sa kinabuhi. Wow! Ang among text line ang 0975-073036. Wow! O, bongga ka ko gisuot. Wow, nindot kayo. So, diba? Siyempre, good morning, my buntag to all my friends. So, diba? O, ang ipamingaw na ko, kinsa may wala gimingaw na ko, kay, wala pinaskuhan. O, diba? Wow! Siyempre, check connected bio. Siyempre, good morning, my buntag. Siyempre, sa mong OIC College President, Mr. Roderick D. Trio. Sir, good morning, sir. Ang atong Vice President for Student Affairs and Service. Good morning. Dr. Rizal Loryog, good morning. Ang atong Vice President for Academic Affairs, Sir Jones Loryog. Good morning. Happy morning lang. O, siyempre, good morning. Ma'am Phyllis Goso, atong college registrar, good morning. O siyempre, yung mga anak, siyempre, atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow! My friend, Mr. Regan Sitoy. Oh, siyempre, tayo lang. Ang butang anak ni Mami Tilde Sitoy. Andon siya siya, diya sa barangay Kawit. Butang, matulog, ganun siya. Oh, siyempre, yung mga assistant dyan, wow, good morning. Robert Cago and your family. Oh, siyempre, good morning. Gwapo mga anak ni si Robani Cago. Garap mo ni Goro. Oh, magwapo dahil. Gwapo mo ni si Robani, pero tambok lang ba? Si Absa Chula, good morning. Wala ba, di ba? Ang iyang hubby, siyang baby love.
Siyempre, my morning. Siyempre, Ma'am John Gonzales, Sugalimoni, Nasam Nicolito, at EGL Parcos, good morning. Siyempre, good morning. Siyempre, ang atong upat ka din, no? Kumilangga, happy morning lang, Jod. Ma'am Marnit Apit, good morning, Kapitan. Captain Marnit Apit, good morning. Atong Discalus Maritime Education, Captain Lorente. Ivan Jod Quario, wow. Captain Kaloyloy, Sir Salon, happy morning lang. Sir Jespina, good morning. Sir Bingel, Sir Mendoza, wow. Sir Kiawit, Captain Kaloyloy, happy morning ka natong tanan. Like, Dr. Alma Pinalabas, happy New Year. Di ba, wow, atong din sa College of Management Technology. Ma'am Alili, Dr. Melo Siok, good morning. Dr. Lita Capasio, wow, good morning. Atong Head sa Sports and Socio-Cultural, wow. Syempre, good morning, happy New Year, Dr. Libertito, ang atong din sa College of Fisheries and Marine Sciences. Iyang mga faculty and staff, wow. Siyempre ang akong din, wow, the College of Education and Liberal Arts. Good morning, Dr. Arman Lee. Wow, good morning, Secretary, happy morning. Juan Santos, Sir Ma'am Bilarvino. Wow, Ma'am Fernan, Ma'am Toribio. Diba, wow, Ma'am Santiago, si Ma'am. Basta man na ito, nakalimut ko sa pangalan, basta man. Siyempre, good morning. Uy, malimot niya ko, ha? Kay Nomina, hello, good morning dia sa Kapitan sa Bolong, happy morning. Wow. Di ba Corregano? Asar tungalan na to diri, Wow, galo si Kagawad Rosete o si Kapitan Coros. Mimulay sa Corregano. Di ba? Ginawa ko. Hoy, ginawa ko mabuang ko bayot. Ako, George, gigibi. Ingon nila. Hoy, ingon diri lang na pinagtext ako. Sir Lando, gibiyaan na Jod nako ang akong pagkagastador niya itong 2024. Pero ni uban man Jod kanong 2025. Boy. Wow! Bongga! Hello, good morning atong mga sukay, mga tricycle drivers. Lig-lig, habal-habal. Happy morning lang. Mga taxi drivers, diba? Wow! Mga piyagyo, happy morning ka nato atong mga sukay sa 98 ka barangay. Wow! Pagkanindot gayo, diba, na paminahon nga nibalik na po ang sabaan sa kahanginan. Wow! Good morning! Atong mga sukay, labi na sa Isabel City and Lamitan City. Syempre, good morning, wow! Labi na sa Sambud. Happy morning! Labi na sa XYZ Food Hub. Wow, happy morning lang, Jude. Diba? Diba mo, Auntie Annabelle Pipanko. Happy New Year. Si Uncle Edwin Franco, magpapabili. Good morning, Mami de Salapina. Good morning. Sir Mario James General, happy morning dahil sa La Milagros Subdivision. Happy morning ka na itong tanan. Siyempre, Happy New Year and Happy Three Kings. ZNG Tailoring by Castro, happy morning. Sir Paul and Ma Castro, good morning. Kami will check on your family. Lama kalian sa Lotanga, sa Bagundo, John Marlin, wow, Papasin Bibicino, Dennis. Wow, ko lang Master Cutter and syempre Antinol pa dia sa ZNG Tailoring by Castro. Wow, happy morning ka na itong kanan nyo. Wow, hello, good morning, Jopel Pacanya. Syempre, good morning, maayong buntag Sir Lando unta sa buwagan ka. Kanunay sa grasya. Ginaot mo ta, Jopel Pacanya, sikat-sikaran ta ka sa mga blessings. Dawat ni mo karon og kilat. Very much! Maigo mo ta sa kilat, sa kadagang kwarta karon, no, diba? Pagdugdugan ng taka sa mga wala, lapit na eleksyon. Kuyawan! Diba? Happy morning na, diba? Wow! Siyempre, wow! Bantay dito, swerte no? Wow! Wow, si Don Holio, Page Amukal, mga Amukal family sa Sotterville. Happy morning! Nan po na ipaliyom ni Robin, nga rin po na sa, basta di mali, basta wala dahil iyo, suhan mo, badi mo rin, ay mo kabalaka kay swerte kay ang color of the year is brown. Ang color of the year is brown. So naa naman ni sa atong panit, ambot na lang di malason magyapon ta karong tuwiga.
Lami ka pong kumuloto. Hoy, mas lami kumuloto ni mo dyan po ilang gara po kada. Sindi na yung Gika, sir. Basta na ata balag pakyas sa mga raffles. Niya basta Gcash na ata. Di correct, oh. Ay, kalimot dyan pila akong Gcash. 0994-600-6401. Diba? Og siyempre, good morning! Display Presel Yard, sa Dacon Village Home, sabi sa likod ko yung Activate Pilot Family, good morning! Mother's Day, good morning, Jordan, good morning, da sa Barangay CI, Barangay CI man dyan, wala mo yung, sa CI, di ba, no, sa CI dito, silingan din ako na, og siyempre, sa among manager nga, nagwap ko lagi niya siya, Uy, di ba no? Makanindot tulog aura no kung ang mga problema imong walaon na no sa imong kuha. Ay, feeling good. Oh, di ba sa imong mga kalang magkuhan mo ba? Mag-aura ba yan po? Nindot ba ang kuha? Nindot ba ang... ako gani, wala ako'y problema, no? O, di ba? Oh. Grabe yung gali mo ba? So, nindot so kayo basta wala tayong problema. Di ba? Pagklaro ka. Oh. Asa may gusto ni mo? Mawala imong problema o ikaw mawala? Ay, feeling good. Ayoko! Lagi. Kini maglago tani mga fake nga virus ha o magligo ta tani. Baka bisag igham lang na imong tao lingid. Diyan baka mulingid na pala. Hello, good morning Ana Bilia Maca Santos. Good morning, Sir Lando, Pasyo, Teresa. Mercy Dayan School sa may Lola Bells and Yaya Bells. Thank you. Punitin ang Diyan sana! po may Santa Maria, no? Di ba? Wow, si Paul Metz. Happy morning. Og siyempre, good morning. I miss you. Di ba? Ay, nindot mo tani ka nun, Lunes na lunes sa Three Kings. Dapat na akong gipadala. Gipadala nunta. Para mas niluto gipadala nunta. Kinuha ko. What? Sama ka, Mami Arjun. Huwag kayo na di, ha? Happy Kings. Happy New Year, Mami Arjun. Yes, sa Skybox Coffee. Kinuha ko. Swerte ko kayo. Ang damo kayo. Lunes sa lunes ba? Happy Three Kings. Kinuha ko. Oo. Gimingaw na ba akong kuhan? What's yung kuhan na ito? Amot, makonsensya na siya ron. Ipadala na ni Jojo Holmes na niya hajad. Dilita angay masuko karong apanahuna. Masuko pa ta nga. Mangluod pa ta. Oo, diba? Unala ba yung mga kuhan nga? Lood, pero lami. Mami Arjen Pardo, hello, good morning. BGGMP sa by Skybox Coffee. And syempre, sa Malas Batchoy, I miss na sa Malas Batchoy, no? Di ba? Correct. Auntie Chanda Abel Pardo, good morning. Happy New Year, Sir Lando. Shout out sa MB Allison Con Carrier 14. Wow! Ingon si Meds Paul. Luwap. Wow. Paul, di ito. Happy morning atong mga friends sa Allison Shipping Lines. Wow. Inaot pa nga. Libre me. Travel going to and ever. Og siyempre, good morning, Chrissy. Good morning. Atong mga suki. Wow. Happy morning lang, Joko Nico. Wala na sa Prince Lechon Fast Food. Happy morning ka natong tanan. Wow. Si Ate Faith. Wow. Si Eileen, si Fatima, si Rinrin, si Henry, wow, at mula si Marvin, o si Master Chopper, wow. Pag kanino ito kayo mo. Mukanta sa ko, o, diba, o. Mukanta tao, kay Ginoo ko.
Kadata team song ga. Gimingan ba ko ninyo? Oh, nana, kadata team song ha. Bring fun to your life. Di ba? Murag akapila na sa inyo diya ha, mga friends. Yes! Wow! Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko higala, siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matagbuntag kanunaya. Aminaw sa programa ni Landong Bisaya, gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga lula, mga inday, mga undo, mga biyodog, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tindera. Lingawon ko kamong tanan gitikon sa makadaghan. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mr. gisapot sa iyahang pagmata kay wa pa makalungag ang iyahang asawa. Matod pa ni Mrs. Mr. ayaw kabala ka, paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon tiyong adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit among idalit. Wow, diba? Wow, happy 3 Kings na ngayon si Ma'am Christina Malin Castro. Hello, salamat sa GNG, happy 3 Kings. Sir Lando, I miss you too. Si Patbon, Patagana, wow, happy morning. Si Connie Dublado sa Sogosan, happy morning ka natong taningat lang. Siyempre, good morning, mayong buntag. Diba? Yes, ato sa Isabela City, Alameda City, wala sa barangay Balon, no? Hoy, nalabyan ako ng balon, nakatulto na jog ko, barangay Balon, no? Diba? Dito ay last day na siya, no? Going to Lamitan, no? Katanya ito kong lamitan last siya. Wow, diba? Diba? Balay mo sa Facebook Gulayan. Good morning, Kuya Roel Maleon and your family. Good morning, Ron Cross and Ba at Katiting Faisal. Mga Tarusa family, happy morning ka natong tanan. Ingat-ingat lang, diba? Si Arjumek Tarusa, my baby love, happy morning. Good morning, Grace. O sa tanan diya, amping ang tanan. God bless us always. Ingon si Connie Dublado. Diya sa Sogod, Southern Leyte. Siyempre, good morning. Good morning ang nagbitay nga radyo diya sa Infinity Salon and Barber Shop. Happy morning. Angel Milano, hello my friend. Wow. Ang siyempre Junjun, si Teddy, si Edmar, happy morning about Jimar. Wow, si Uncle Modi, Uncle Richie, si Dreamboy, happy morning ka na sa Infinity Salon and Barber Shop diya sa Limtown. Happy morning Ladjo Corrigo. Wow. Niya. Kumusta man ang 13 ka prutas? Sige ni butang-butang ha, butang-butang patag humay, butang-butang patag kwarta, butang-butang mga Chinese, ampaw-ampaw diya. Niswerte na ba? Niswerte na. Hoy!
Bisag ibutang pa ng punuan ninyo sa mga prutas ya, og inyong batasan pangit ngilad na gyapon. Bisag unsa pa ninyo butang na paglili ya. Kung inyong batasan wala jud mo bisag butang pa tong punuas baliti di ako butang sa mga prutas niya. Patay dinaw, di ba? Ako di ba? Ako wadyo ko ikusap sa akong kinabuhi sabaan lang yapon jud palahubog lang yapon ko sa. Wala lang ko dio. Pero ako din ako mainom mainom ka po pero drink responsibly na. Kaya naningil na ang lawas o sa kaibayad na ko ani nga dugay ra ba tong mga medical assistance. Hoy, joke lang! Ay! Oo, ang gumayot na sa gulo. Hello, good morning! Mga tulog, good morning pamilya sa Mampang. Happy morning, mga tanong yun. Yes, o diba? Yeng Ventura, di ka ingom sa hoy, suki. Huwag kalimutang i-greet mamaya. Okay, Yeng Ventura, di ka your family. Happy morning ka na tanan. Buenos dias. Gloria Diaz, Pagito Diaz, 40 Diaz, 30 Diaz, 365 Diaz. Happy morning, diba? Wow! Ay mo kabalaka! Ayaw mo kabalaka kay 11 months na lang, 2026 na! Nabuhan, pagkadali pa yung dagas panahon, oy! O alas 6 na, karo ba 7, tapos kinuha ko. Unya, ani ka man, wow! Prititit. Oh, di ba? Pit, senyor, kang tatay kini. Di ba? Sige na po. Wow, nindot yung kayo, no? O, kisa pa itong ay, ito masoy sa magay. Diya sa bagsakan, happy morning. O, hello, good morning. Diya sa stall number 19 ba to? O, kinisi, babado ko nag-greet to di ba? Naminaw dahil sila diya sa barter sa Camino Nuevo. Wow, daw marino doon sila ay daw. Kamu ha? Oo, maminaw, di rin mamis. Oo. Stall number 19 ba to? O naman to yung number da, no? 097506. Akong gisulat sa inyong karton. O, para maka-text mo, ha? O, 09700773. Dasag may Camino Nuevo barter trade. O, di ba? Naminaw na sila sa Marino News FM. Uy, salamat, ha? O, si Kuan diya sa may tumaga. Happy morning, Jerry Garcia. Awu. Happy morning. Oh, wow. Pagkadagana ito mga suki, oh. Hala, suki, dali doon, mga suki. Samtang di pa magsuki-suki, ala. Regine, awu, di ba, oh. Hello, good morning! Labi na sa atong mga gwapong drivers, no? Wow, oh, di ba, wow. Jerry Balumid, Dixon Sebastian, happy morning, Dondo, Jula. Real BR, happy morning. Joven, Benz, happy morning. Oh, kay Darwin, Tinibanban, Tumanda, oh, good morning. Wow, mami, dara pa din apa, Makoy, Madam Chong, Madam Gloria Trio, si Linlin Rosales, si Lizelle, sa Gloria Escante, happy morning. Kanatong na kay Naminaw, wow. Hola, Kuya Mila, bokay si Chico. Good morning in your family, imong mistisa nga asawa. Og labi makaliwat, diha sa Olotanga, happy morning kanatong tanan. Og labi na, diha sa CI. Mga Tolyo, family, og si sa Munching. Happy morning kanatong tanan. Ingat-ingat to, ha. Pag kanindot, wow. Ginoo ko. Laguan pa. Comment pa dire. Pasig pa. Comment pa dire. Reynaldin Tulio dahay. Morning na, bes. Konsensya man na siya. Diba? Muna kay followers. Ako follow both. Siyempre, mag-follow boat. Ganun mo pala ko follow boat. Kay na may doha kay speedboat. Wala po wala pa ko kasakay. Ma-request ko niya. Ako, gasolina ako 2 ka litro. Okay na oy, sa Tagros. 2 ka litro naman dyan sa Tagros Island. Sa diadyo. Hoy! Napudiri. Oy, silando, 2025 na lang. Abi na ko sila sa una, naitay trabaho, dali tamadato.
Mas dali man tang mamatay di ay. Di ba? Kuya Rigan, no? Di ba? Manang kanino to, manang mapasayloay jud ta sa atong mga kuan, sa atong mga kaigsunan, nga sa pasayloa jud ha, pasayloa jud. Pero iba rin talaga yung iba talaga yung saya pag nakaganti ka, no? Hello, Eugene Manangkel Riponte. Hala pa, shout out, sir. Sa DPWH, di ba? Eugene Manangkel. Hello, my love. Kumusta? Di ba? Netong 2024, gusto ko pagpasaylo, di ba? Karon 25, ginoo ko. Sapak ko na mo dito na ko, sa ulo. Kudyawan, no? Hoy, aroy. Ale, hay magkanta na po ko. Kanta na to kumanta. Nadyo maigo ani niya ron. Nadyo maigo. Siyempre, gimingaw ba ako ninyo? Wa mo gimingaw na ako? Siyempre. Sa pamingaw ninyo, nga patay na. Joke lang. Nana. Kini, puwerte. Kantar tani. Yes! Hello, Nang Mandy. Di nagyug kumang libag sa 2025. May duha ka chismosa ni saad na silang duha nga sa New Year sila magpag-una. Di na kuno mamakak at di manong mga anak o dili nagyud sila manglibag. Siya mo entra pa tapos sa mga chismosa sa balay siya magbundo na. Pero laki karon ang chismosa kaysa group chat adto na magchika-chika di nagyug ko manglibag. Sa 2025 may asawa naguol iyang banang nga sugarol ay mapildi iplinda ang purol. Iyahang gikasapan sa sugal gipaundang kay nahurot ilang kapdangan. Saan na iyang bana nga sa New Year mag-usap na sa sugal kuno mo biya na. Di na kuno siya makikusta muundang na bisan pusta anay pa di nagyud sa manglibag. Sa 2025 may duha ka chismosa ni saad silang duha nasa New Year sila magpag-una. Di na kuno mamakat at di manong mga anak o dili nagyud sila manglibag. Di siya mo intra pa tapok sa mga chismosa sa balay siya magbundo na. Pero lagi karon ang chismosa kaysa group chat adto na magchika-chika di nagyud ko manglibag. Sa 2025 di nagyud ko manglibag. Sa 2025 unsa man libag pa ka? Sa 2025 di ba? Na sila ana, kami lang diri ha sa Marino la. Very much. Aray! Buang ko ba ito managgan ta ba? Managgan ta rin mo. Ari, giwaw na ko na daw. Siyempre sa hello, good morning. Sir Rick, Ma'am Norma, Pilano, good morning. Masir Flores Syndrome, Nelson Waus, Christel Cedric Wow, Bis Chang Chang,
Florista. Good morning, Bes. Siyempre, good morning, Miss Maripil Barbrang. Good morning, Ma'am Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Good morning. Iyang assistant, siyempre. Siyempre, si Mr. Wilson Benetes. Good morning, Jod Kway. Good morning. Sige Masagas, Remy Masagas, Gabi. Shy. Barko dyan, asyantata, mga anak. Mami Umar, Jermar, Ma'am Dana, Lian. Happy morning ka na itong talangat-ingat lang. Wow. Hello, good morning. Happy New Year, migo. Happy New Year po. Di ba? Insik man imong kuan oy, mga ngalan oy. Wow! Nanatulog kayo Happy Tricking sir tanan na Epiphany karon Epiphany. Di ba? Happy Tricking so, di ba? Kisa man tulog ka hari. Wow. Si Baltasar, si Gaspar o si Melchor. Di ba? Nasa correct. Wow. Pag kanina ito kayo. So, syempre, kay first day, nagbalik na ako din sa Manilo, kay grabe kang bakasyon, laglaag. Syempre, yandama dyan mo ni Uncle Ruben, di ba? Umamisiga nga haom sa inyong mga gusto. Haom sa inyong pagpaminaw. Haom di ba? Okay, sa Pasko, nagwis magkukag hamonada. Nagwis kag hamonada sa Pasko. Pero ang yatag sa Ginoo, hamon sa kinabuhi. Si Brigada DJ Brony Migo, di ba? Taga Brigada, naminaw kayo na ako. Hoy, joke lang. Ako ng amigo. Hello. Kailan ka na? Amo nag-aba na mo siyempre, sa Zamboanga Press Club Incorporated. Hello, Sir J.V. Francisco, among President. Ma'am Molina. Diya sa among sister camp, kuha na mo registration ako. Hingara po ni siya. Hingara po ni si DJ Bono. Nako diri sa surface of the moon, karon nagkape. Kulbaan ko na mo, hingara na ka. Wow! Andam na dyan ang Ruben, no? Nga nindot yun nga inyong maggusto yun, no? Wow! Pagkanot ang music dire, di ba? Hala, ang Ruben na ito ng Ilamba, Ibunal, Ilabyog. Ang mga musikang Nisaya nga mauna, haom sa timpla. Haom sa ilang mga kuwan sa atong mga sulti paminaw. Sabot ang haom? Nga sakto, diba? Sakto. Kanang haom nga. Pagklaro ka. Haom ko ba nga? Wa mo luag. Wa mo ugot. Kanang sakto. Haom lang dyan na siya. What? Sigurado ba kayo? Haom sa tim... Hey, laom lang kami sa'yo. Hey, laom lang kami sa'yo. Kamu manang kamu di kamu manang ari mo diri di ba Tapoy naman ako, damo na ko stress to. So buenas. Kin ba mga hente aki? Di ba? Chubakan. Easy. Kin ba mga hente aki, mga dupang gid? mga bantot ba? Easy. Mga bantot maas. Bantot malingkat. Hoy, kabalo. Alay mo buwan ko ba yun? Regards ko ni Migo Papa Joms. Wala na siya dire. Diba? Ay, nga si Mela. Kuya Mela po kay Chico. Si Chico ba? Ang tulo ka ari, ang kulan, si Jom, si Ruben, o si Lando. So, kung kami ang tulo ka hari, Kuya Mel. Pantay ka, tol. So, among kita gagasa si Sir Dahay. Sir Dahay, ang tuwa. Feeling good.
Dahil na tao. Wala ko naman nato lang ilumay ko na love you. Pagpaga na ganun. Hala, syagit na ako mga anak. Shy, bright ko Diyos, ICM Tantan. Regine. 1, 2, 3, let's go! Music and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Wow! Pagkanin tayo, diba? Oy, kumusta? Kumusta naman ang Prosperity Bowl diha? Kumusta naman ang mga Prosperity Bowl diha katong ang kwarta giugbok sa bugas? Napa ba? Maabtan pa ka nag January 12. Bantay-bantay lang mo ha. Ang katong giugbok nga bugas ba katong mga kuan-kuanda ba pagka pagkumanog picture gipalit dayon. Di ba? Humanagyan ang Noche Buena, no? Manapod ang Medianoche. Balik na po lang trabaho. Magkita na pala sa atong mga kauban nga mura po dog amo, di ba, no? Balik na po tao pagkalitsi-litsi. Labi na inigdawat sa sweldo nga short per me. Na po din Sir Orlando. Nakaya ganin ako ang December 25 og New Year nga ako lang usa. February 14 pa ka ha? Tinodo na no? Nakaya ganin mo ang December 25 og New Year nga ikarang usa. February 14 pa ka ha? Nga pagkaugma sweldo na. Hello, good morning, Talo Barbershop. Dali si Manyusa, diya sa Ilong Sapatos, good morning. Siyempre kayo nyo, yan karon, diyan ang inyong ipaabot, ang inyong kapalamas nilo, walay sa mag-unsa pa ng ubanda sa Ilong, walay makatupong sa horoscope ni Madam Landing, kay kining akong horoscope kinuko. Very much! Pas mo dyan ang gawas, aninita. A few moments later. Siyempre, ang atong kapalaran ko ng adlaw, Epiphany, di ba? Three kings, no? Di ba? We three kings of Orient are, di ba? Let's pati ng suga, kaya mag-horoscope na ta. Teka na! Di ba? Pati ng suga, correct, ha? Sir Lando, ina na akong uyab na Sir Lando nga tuig rang magbag-o pero dili akong pagmahal nimo. Asang sundang may bayo na to. Aris! Murag walay mga komplikasyon karong adlaw ni mga Aris, walay mga major setback karong adlaw. So make sure lang make sure sa Aris nga dili nimo sikosikan. Don't waste any time karong these small things and you'll be fine. Ayaw jud. Para sa mo kumakaron Aris, no? So you have to give 100% to get your back. Labi na sa imo ang pagsalig to get back your partner's trust. Di ba? Kung dili na makagano ko pag get ready for a true hell gito ka Aris. Para sa imong trabaho o sa imong karera karon sa imong concern karon sa financial. You'll finally put an end karon. Labi na sa mga activities karon nga you were concerned about this week lang. So imo jang humnon karong adlaw karon sa manahon na para walay problema Aris. Para sa imong kayuhan karon. Dili jud ka makasolve ang mga issue karon Aris sa imong relasyon karon. By shutting your mouth sigag yaw-yaw. Dili jud ka man But before you realize karon, problems will be out of control na ka Aris para wala wow bungga. Tauros.
Hoy Taurus, unsa man ang mga sitwasyon karon Taurus no nga medyo may naghatag nimo kagulanan karon that gives you mga worried karon. So will be managed. So will be managed to resolve some situations karon nga medyo maunay na pad you were worried about. So na yung mga tension karon, around you will come to an end na. So mga tension lang. So di pwede ang 20, 30, 40, 50 dapat 10 lang jud up to 1 2 3 4 5 10 tension, di ba? Attention, di ba? Hello, good morning. Anali Gakang, Rayan Gakang, Diyos Gakang, diya sa gusto. Ang mo masilingan diya sa imong gugma karon Taurus, no? Imo na may nakaintindi si karon nga medyo di ba? Di ba? Nagkaro ka. Na imong tendency karon nga you'll be lonely karon when put on the right emotional path nimo karong adlaw, Taurus. So you have to change some things lang ha. So na kay mga usbod karon some things lang para dili gamay kuan. Okay, some raman, di ba? Di man daghan, di ba? Para sa imong karga ba nimo karon Taurus? Di ka no, kinala andam jud ka, you need to be ready karon for action karon adlaw Taurus. Make sure nga you pay extra attention karon to all your tasks. Unsa nang imong mga gipangbuhat dapat na you have to pay attention. Para medyo na kay extra para dili walay mga setbacks, walay mga problema sa imong trabaho. Para sa imong kayuan mo karon. You cannot hold on to a particular moment sa imong kinabuhi karon Taurus. Or siyempre it will pass you by. So kinahanglan ka you will learn to overcome. You have to learn to overcome any difficulties in your way para walay problema Taurus. Mabuang kumayot na siya. Gemini. Wait karon Gemini, you'll be completely succeeded karon by your responsibilities karon sa imong responsibilidad o obligasyon, your obligations karong adlaw. So things won't get better with the passing of time. So ayaw dyan na, dito na maayo. Bantay lang dyan ka. Para sa imong gugma karon yung Gemini, it makes no sense karon trying to deny, mamakak dyan ka. To deny unsa ka, imo palikaran, to deny who you are. Diba? And syempre, you have to adapt yourself to the image your partner wants. Unsay gusto sa imong dapat ikaw, sa iyang image, gusto ka masanto, hala, sige, magbibutan jud ka para walay problema sa imong gugma. Para sa imong career ka ba nimo sa pinansa karon? Na mga dili maayong intentions karon. Uban of your workmates karong adlaw, Gemini, batay ka nga ma-exposed karong adlaw. So the ill intentions of some of your workmates will be exposed karong adlaw. So dapat ikaw, first day, keep your cool lang, inay-inay, kalma-kalma lang, ay lang init-init sa ulo, kaya para walay problema. Para sa mong kayuhan, hinumdumi ha, remember lang ka, Gemini ha, isolation, o kan mag-isolate ka, di na solution, is no solution to your problems. Ayaw dyan ha. So you need to experience the negative side of your life to appreciate the positive, para walay problema, Gemini. Cancer. Na mga sitwasyon some situations will take you to start taking more seriously those ideas you have in your head. So unsa namang ideas karon, you have to take nga imo na pagasugdan ug maayo ba na o dili para mahibaw-an sa imong mga kuyog. Para sa imong gugma karon Cancer, so you feel emptiness karong adlaw, medyo hawang ang imong dughan, hawang ang imong kinabuhi ko. You feel emptiness karon, left by someone who recently left you. Dapat ayaw mong pag-left, dapat mag-right ka, Gemini. Kung sa may mga kanimo imong hawang sa imong kinabuhi karon, pwede ka mangayog tabang. So try to seek ang refuge in your friends para dili ka magproblema. Wag gugma sa imong karinagtaban nimo karon. Don't let ayaw itugot ka ng mga dili maayo nga comments karon nimo, the ill-intended comments karon. Maunay makadaot, maka-break sa imong concentration sa imong trabaho karon Cancer. Ayaw. Dapat imo nang ipasok sa imong pika sa dunggan. You have to ignore everything. You have to ignore everything that is negative. Ayaw na para walay problema. Para sa imong kaayuhan,
Ayaw ito nga, don't let habits from your past nga maunay mag-control sa imong kinabuhi. Ayaw jud Cancer. So kung gusto ka may tabo na, if you let it happen lang, so a lot will be at risk. So may kuyaw jud na in danger ka Cancer, ha? Ayaw jud ayaw. Kalimti na mga nangagi. Para walay problema sa imong mga sa past, imong mga present and your future. So naman na atong first set sa atong kapalakan ng adlaw. Si Aries tawag sa Cancer ang unang set nga mapas mo. Kay ngano sila ang unang nito. Wow, bungga. Napo din. Sir Lando, medyo hilas po kayo, Sir Lando, no? Di ba? Medyo hilas po kayo sa part nga gusto niyo magbago. Gusto niyo magbago ang uban. Pero ikaw walay kausaban. Di ba? Maningon na, ay, wa ka kuyapi. May pag magkapi. Di ba? Napo din rin, Sir Lando. Maglibog ko, Sir Lando. Kung pwede palang mag-request sa New Year. Kung pwede pala daw nag-request na itong New Year, ginoo ko. Maraming pera, unta. Ang iyang gi-request sa New Year, maraming pera. Pero ang gihatag sa Ginoo, maraming plema. May gana kay plema lang. Dili problema. Gihatag ni mo. Jara ka. Jawan tali mo, oy. Napodiri ang text, Pwede naman siguro ko maningil, no? Kay nakita man ko sa imong lamesa, dagang kagiugbok nga kwarta sa bugas. What? Ayaw ko kina, dili ka mo data. Mahal ko ba ko'y plato-plato, kutsara, di ba do? Lago, no, pwede ato lang ilambay po na labyog, kanang sakto sa timpla, jud, ha? Labi na sa G. Angelo, di ba? Si Ma'am Christina, di ba? Naminaw dyan si Kuya Mel po, Rigas kayo mga asawa, Kuya Mel, ha? Siyempre, good morning. Kato akong amigo na sa talon-talon, tricycle driver, ha? Wala, di ba? Iya kong gidala sa ngit-ngit, di ba, Iya kong nasa no, di ba? Salamat kayo sa tricycle driver, ha? Nga kato sakay ko niya, iya ko, naminaw ko, iya kong gidala sa ngit-ngit. Wow, grabe, ninot kayo. Iya kong Wala katawa nga, Roberto, noon man. Gidala ko na sa ngit-ngit kay, nakatong kami nilang dua, wow. Iyang gigawa, iyang gikot, iyang bulsa, iyang gigawa sa yun tong What? Iyang gikot, iyang relo, katong glow in the dark. Glow in the dark, ano sa... Ay, Sir Lando, ako'y bagong relo, glow in the dark. Muna ginala ko yan sa ngit-ngit. Tamay takong sa Hala, Roberto ng Ilambas. Siya kita kong angels. Regine. Ang galing sumayaw ang ganyan. 106.7 Marina News FM. Sisid na. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Wapag kanino ti kayo. Ang gano'n, no? Yeah, the snake man day taro, no? Wow, nasa, Kung saan klase nga snake? Napadagang klase nga snake. Snake nga. Snake lang, di ba? Di ba? Iya, the snake man day taron. Bantayan na, ingon sila, bantayan daw ni mo yung mga uyab, ubana, kay basentok buras bitin sa imong kaila. Well. Di ba? Ingon sa akin, Sir Lando. Bantay gani ko, pati ko masakpan. Napon din nagkesa, kinyan daw magkaisura, Sir Lando.
bikla lang ang tanan, ayaw lang ang dragon nga gapahilom-hilom lang. Kay basta ako'y mubuga, di mo alang-alang, bisag suod pa ta. Hala, bantay-bantay lang jud mo, ha? Ay, jumukuan. Ay, jumukuan. Kaya magkuan gali mo. Ginoo ko, magbahan na ginoo ko. Inyo dyan ang problema. Wako'y labot, ha? No. Di ala lagod. Manayon nga. Manayon nila nga. No. Dili pa maguta paboran sa... Dali po kalabot yun. Ang swerte ba? Naman sa kinabuhi, no? Dili, manayon lang dili palagita paboran sa panahon karon. Dili patapaboran sa panahon karon. Kay naapatay gaba, kinahanglang bayaran nato. Napatay gaba. Manag, good okay, man great, akin na kanukutan. Wow, good morning. Rampig Guanzon, diyan sa Los Tres, wow. Og lamin natin ang mga soke diyan sa Santa Catalina. Og sila niya na, ang atong, diba? Ang atong second set sa ito kapalaran ng adlaw. January. January 6, January 6, 2025. Diba? Og magpasalamat kita. Magpasalamat kita sa Ginoo. Inatong 2024. Daghang kay tagibati ambot og abtan patag 25 kubuhi pa man ta abot ito sumulapas pa jud ay tanong. Kainong kog up to 2024 lang tato sa ato mga ibati, no? Pero nindot tayo ang Ginoo. Ay Ginoo, ay sa ko kwa Ginoo. Ginoo. Ay sa ko kwa Ginoo kay magminyo sa ako. Ay, kaluod. Hello, Ma'am Dines. White, cherry lang kasalin sa Plans Lechon. Amina talaga, wow. Og selfie, si Junto Sanson, Kapin Jerry Sanson. Happy morning lang. Hola, Leo. Oy, you will end up your day. You will end up your day kung feeling completely exhausted. Karon Leo. So, you need to learn that you can't be in many places at the same time, ha? Dili ka makaano, ha? You cannot, dapat makaton po ka nga. Dili ka kanunay. You cannot be in many places at the same time. Siyempre, juday nga pareho talaga. Sa imong kumakaroon, Leo. You will carry the weight of your routine sa imong wow, Ginoo ko, imong pa your burden karon kadlawas imong back. And you'll be waiting for your partner to receive you with a hug. Wow, Ginoo ko, a hug. Kanang hug mo, pagkaon mas baboy, di ba, joke lang. Para sa imong karakter mo karon. Don't let your pride kanang imong pagkagarbusa karon. Don't let your pride blind your eyes karon. Labi na sa mga kamaturan to the obvious karon adlaw, Leo. Kinalaga you will need to change. You'll need to change your habits at work. Kay ikaw po wala pagbatasan dia change na siya. Para sa imong kaayuhan karon, Leo. So, starting a relationship karon entails many responsibilities. So, tinuod na, and sacrifices. Ayaw, dili lami ang gugma. Nadyo na yung mga kuan karon, mga responsibilidad o mga sakripisyo. So, make sure lang dyan nga, ready na ka, andam na ka, umusulod, Leo. Virgo, kalalawa, you'll manage to stick to your task karong adlaw, Virgo. So, they will let you organize more efficiently your day tomorrow. Tomorrow pa. Wapabungga lang. Sa imong gugma karon, Virgo, your glances won't be, di na manotice karon at all your circle. Banta. So, try lang to make the most of it when charm keeps you company. Kung ang charm karon, ang karisma, mukuyog nimo. Asa po nimo gibilin, Virgo, nga naman mukuyog nas karisma nimo. Para sa imong karakter mo karon, so imo ka lang ma-fulfill ka, you will be able to fulfill karon sa imong deadlines karon. So pasalamat sa thanks to your constant dedication og syempre sa imong pagka hard work. Hard working nimo pagka wow, wa sa magtapol kay first day man. After 1 week ginawa ko kulirit. Para sa imong kayuhan karon, Virgo.
kanang imong pagka-lahi o imong pagka-indifference karon to other people's feelings karon is taking you directly to loneliness. Magmagulanon jud ka kanang imong pagkakuani mo. Pagka mulikay mo ano siya, ana ginoko. So gi-warningan talang ka ha. Warning 1 2 3 4 warning. Ulirit, kuyawan tani mo gala po ka Virgo. Uy Libra karon Libra, get ready to enjoy. Get ready to enjoy sa imong mga efforts o sa mga resulta sa imong mga ipangbuhat karon. The time's got to resolve sa mga issue karon you experience in the past. So medyo okay na, wala na problema, so nag-enjoy karon. Wow, enjoy mo. Wa ko lamot nimo, ay lamot na siya. Sa pag-enjoy na Libra nga wala matadalig kuan. Wala matadalig sa skybox, may RG kuan. Sa imong gugma karon Libra, no? So you will take the chance and change sa imong routine kanong adlaw Libra. So imong makita karon sa galingon, you will see yourself as a natural seducer kanong adlaw. So try lang to make the most of the day para walay problema. Sa imong career man mo karon, na kay mga acute sense of investment karon kanong adlaw Libra, wa bungga. Na kay mga yoban acute sense of investment karon adlaw. So make the most of it lang. Check. Imo ni kapala mo milabot aning gara pug ka. Para sa imong kayuhan mo karon, you'll never have complete control karon of every variable in life. Variable. So dili na kuan. Tibuok na di na sensiyo variable. So you need to accept lang the universe has its own time. Ayun lang siya po. Para wala problema, Libra. Scorpio, imong ma-realize kanon, you will realize today how you're handling your impulses in the wrong way. Ayaw pa na lang ha, medyo mali. Ngayon, pag-handle sa mga impulses, medyo dili maayo ka rin, Scorpio. Sa imong gugma karon, you must learn to give things the level of importance they deserve. Mga panay ka ha? Not more. So avoid lang being carried away by reactions para walay problema sa imong gugma is Scorpio. Sa imong career ka mo karon, dili jud ka you can't live the life partying and being irresponsible karon ko Scorpio. Dapat ka try to settle down lang. Di ba? Settle down lang. Ayaw jud kag tindog. Mabinang palingkuron ka, settle down. Try daw to settle up. Settle down na gidiri. Apa-apa dyan gara po ka. Para sa imong career ka mo na makaroon, dili dyan ka makadepend. You cannot depend on other people's opinion karon laway Scorpio. On you ha. So you need to make your own personality that you are comfortable with para sa imong kayuhan. Sama naman atong second set sa itong panahon ng adlaw ha. Si Leo, Virgo, si Libra, si Scorpio. Ang ikaduhang set nga mapas mo. Kay nga no, sila ang ikaduhang nito. Wow. Yes, babapag ka nito kayo. Take the time in your pilot pants. Diba? Oy, gano'n ko, di ba? Napo diri, wow, New Year na. Oy, dapat masuko po mo ha. Kay kanang mabahay daw. Kanang mababahay daw nga, hilig masuko. Manambok jud na. Di ba? What? Check, ana siya, Tinodyo na ha. Kanang mga babae nga si kasuko, manambok jud na. Di ba? Napo diri. Sir Lando, Paskog bagong tuig, magminayo ko kay nahurot na jud. Naglumba, nagkahurot ang akong dugo, kwarta ug buhok, pasensya sa natong 2024. Hinaot man ta nga unan karong 2025. Ginoo ko. Di ala, kuyaw, imo na, bala ka, umilabot nimo. Basta pag minayo lang jud kay di ka magminaayo no? Nakatawan ka sa mga daotang Espiritu Santo. Hala ko ba tayo lawal? Huy! Kadali na ba sa oras, oy? Karami ka og lechon, kaniga mga tagli. Wala, joke lang, bulad lang. Lami na kahit kag bulad doon, I miss na, di ba?
Hala ko naman tayo ilang mga rason sila gandam nagpaningod to ang mga tumasugit paminaw. Katikaon na to, tigluto na. Hala, pagpaganon atong mga estudyante, alam, busy na kayo magpa-enroll. Wala na, close ang enrollment. Joke lang, happy-happy lang. Easy. Hala, siya, gitna. Wow, Adila Molina, happy morning. Og si Jocelyn Apolonio diya sa San Roque, happy morning. Labi na ito mga soke diya sa, syempre diya sa may, Kabatangan, sa may vulcanizing shop, happy morning ka na ito. Talingat ang alas syagit na pakpak ka na din. Regine! 1, 2, 3, let's go! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Oh, hello! Nagpapalihod na. O, dito mga soke diya, mga karinderya. Halaka no! Oh, sabi na solong na muna sa Prince Lechon. O, diba? Kailan medyo kayo, oh. Kimingaw na ko nila. Oh, wow. Happy lang, John. O, sa barcode. Wow, President Tilawin lang. Hindi lang 0936404014. Na-taste lechon, malat, spicy. O, diba? Tilawin lang. O, labi na sa akong, o, diba, for catering delivery functions, barcode grill and restaurant. Wow. Happy lang. O. Dahil ang 090538399975. Wow. Bongga, dupag kanindot to kayo. Pagkaon na daw mo. Ingon po dili, o. O, diba? Pangaon na mo. Ingon po dili. Ay, ginoo ko. Di na ko mukhaon Sir Lando kay nag-try yun ko nga magpababa og timbang Sir Lando. O nag-try daw siya nga magpaubos iyang timbang. O kaso di jud ganahan ang pagkaon Sir Lando, kaon lang jud yan. Very much. O diba? O yan na po nag-start na po niadtong 2024. Ga-delete na sa mga add to cart sa ilang mga Shopee diya. Karon nagsugod na po add silang cart. Oh, nagsugod na po. Oy, sa mga asawa diya, happy tang Valentine's Day. Pasidaan lang ha, ang Valentine's Day para na sa mga hilomon og sweet nga asawa. O, di ba? O, ang Valentine's Day para sa mga hilomon og sweet nga asawa. Okay. Kato mga isog nga asawa, paghuwat mo sa araw ng kagitingan. Kaya mga yan. Lalaban tayo! April 9. Huwag sabihan na itong third set sa itong kapalan ng mga lawa. A few moments later. Atot yun ang kuhanoy ka ng isog ko. Hindi araw kong kitingan ang kunay na ako. Nagsogod na po sila ipon-ipon para Valentine's Day. O, diba? No, isa, oy, magpretitit sa ta. Pretitit. Magsinulog sa ta. O, diba? Isa mo naman Valentine's Day. Ayaw mong siyo to Valentine's Day. Si mong kisgot. Ginawa ko. Before Valentine's Day, birthday na ako. Kulirit. Ano siya diyo? Ay mo kabalaka kay last year. Wala siya kumakikay sa birthday kaya na ko'y travel. No? Lami man dahil ba sa di magikay, no? Nindot kayo. Happy birthday. Leave what you want and want you what you leave. Nindot man di ay ka nang dito, di ba? Masinot og birthday ka na yung mga hatag ni mo. O, di lang ko mga iyo, ha? Magpaabot lang ko. Ay, feeling. Hoy, Secretarios. Hoy, Secretary, you need to listen more carefully karon sa imong lang lawas, ha? O, di ba? Or else, wait na paying the consequences lang. Ay, kabala ka kung na imong ibatis mong lawas. Kaya na may medical assistant. Sa imong relation karon, you are in has become completely unhealthy for you.
So unhealthy kaayo ha. So it is physically and emotionally unhealthy jud ang imong karon. Dili maayo mong mga sekretarios. Sa imong karakter ba nimo karon? Kinahanglan you will need to finish to finish some of your tasks karon that have been put off days earlier lang. So don't falter now. Bantay-bantay lang jud ka. Para sa imong kayo nimo karon. You cannot be so narrow-minded karon sekretarios and stubborn. To think your word is always the last word. Ayaw jud ka panay pagkakag-ulo karon. So you need to learn to accept your essential. O siyempre na po kay mga human flaws, di ba? O na po kay mga siyempre masayo po ta, nobody's perfect kaya ayaw po ganawa para na sa imong kaayuhan jud na siya. Para wala ay problema. Capricorn, di jud ka maka-ignore ka. You will not able to ignore some truths karon that have been haunting you for some time long. So it is now to face them. It is now time to face them. Imo na pagkatubangon unsam na mga issue karon, unsam na mga kamatuoran karong adlaw Capricorn. Sa imong gugma karon, ayaw ka pagpangita, ayaw ka pagpatabang. Don't seek any lover's arms karon nga solusyon sa imong conflicts with your partner. Kay maunay magakos og trouble, magakos og kasamok ninyo karon. So kung imong sad-an gani ka pangayog pa silo para sa imong career ta mo karon. Kinukuyo man acute intuition karong adlaw Capricorn. So make the most of it financially para wala kay problema sa imong financial sa trabaho sa imong karera. Para sa imong kayuhan dapat imong ibutang sa imong kinabuhi. You need to bear in mind karon the needs of your partner nga dili na magmatch sa imuhang kinahanglanon. So you need to pay more attention lang og unsay ganahan sa imong partner. Dili ba Aquarius? Aquarius, you have to understand, you need to understand karon nga ang imong kinabuhi, life goes beyond what you see or touch. So don't let life pass you by. Para wala ay problema sa imong kinabuhi. Para sa imong gumakaroon, kinalagayon na to get home to rest. Mandi pa gani, muli na way kapoy, garap mo kaso ni kay gusto ka. You will want to get home to rest, but you will only find trouble. So try lang to keep your cool. Bugna-bugna para wala ay problema Aquarius. Para sa imong career, dapat na makaroon. There will some ugly discussions karon with your workmates karong adlaw. So they will prove they are not worth your love and trust for them. Bantay ka ha. Para sa imong kayuhan karong Aquarius, di jud ka makalikay. You cannot ignore karon the needs of people karon around you just to fulfill your own. Ayaw ha. Dapat you have to open your heart. So magpa-bypass ka, Aquarius. Mamaylo na tang Mami Arjin kay nakom ni sa kuan sa iyang security agency. Hoy Pisces, kinuguli kayo jud ang pagkuanan ay mga panaglalis karon sa imong pamilya karong adlaw Pisces. Try lang to resolve every problem through dialogue lang. Ayaw dyan pakigbugno, pakigpatay, ayaw dyan tao na. Dialogue lang, monolog, katalog, trialog, gala, bahala, logi-log dyan. Mauna, trialog, muna ikon. Muna in English, nalogi katulo, trialog, logi. Sa imong gugma karon Pisces, a perfect professional life karon is not always compatible with love. Tinuod na ha, di ba? So but you have to examine your priorities in detail para wala problema sa imong gugma Pisces. Para sa imong career ka ba na magkaroon? Don't let reset imong mga walay sweat, imong mga dimalas, bad luck nimo affect sa imong permanente, sa imong confidence, sa imong professional skills. So kung dili ka swerte, ay lang saba, inay-inay lang. Diyan man ay magka-apektar sa imong ayaw, sa imong pagsalig, your permanently, your confidence, sa imong professional skills, ayaw, ganun ko. Ang kinabuhi lang mo naggulong. Di ba, Pisces? Usay nasa taas, usay nasa vulcanizing shop para walay problema. Para sa imong kaayuhan karon Pisces, sa imong kinabakaroon in your life,
Imo magkuha karon, you will face many losses karon nga importante kaayo nimo. So importante is that you also see what you get from that. Sa imong mga pagtulunan kanimo nga wala nimo nga mao jud pinito siguro mawala man jud na. So imo lang jud ang ibutang sa imong nga maghatag nimo pagtulunan of what you get from that. Kanang nangawala nimo. Samaw naman na atong kapalarang adlaw atong kapalali sa tambal og di siya pwedeng gamitong tambal sa mga klase nga sakit. Because if symptoms persist, insult your doctor. Get your card, your cash, and transaction slip. Because sa atong horoscope, we can find ways. Diba? Diba? Ay, ginawa ko mabuang ko sa gisang horoscope, ginawa ko mapasmo jug ka. Mapasmo jug ka sa atong horoscope. Nga naman, madala ang horoscope og swertres 645, 642, 646, 68. Ay kalimot kay pasmo putana, hindi ka kilamo. Hala, sa kita ka nag-aula sila. Regine. Ang galing sumayaw at Marino News FM from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Yes! Wow! Pagka lang ito ka. Nautaw lang tag oras. Ang inyong mga problema, add to cart lang sa mga problema. Ako na magpukaan karon, mo promise ko ron nga din ako mo gasto. Mo promise ko ron nga din ako mo gasto, mag-save na jud ko ron, di ba? Sigurado ba kayo? Sa ganun yung answer dahil, lechon. Onya, sa gusto mo snack ka ng King Burger? Burger King. Uy, sana all. Thank you. Promise ko nga ugma natay green matcha o kape americano. Nagali mapabungol-bungol ya, patyong ko ng radyo dyan sa Markiling. Hello, good morning. Salam sir do pag-great shout out ni Doktora Almarisa Kalinggalan and Kagawad Benjamin Kalinggalan of San Jose Goso. Thanks, Idol. Ay, salamat ka, Idol. Happy New Year. Ano ka sa mulimo? Dok, kanang gitex ni mga number nako, mapo na akong GCash. Akong GCash, your 935-907-185. Easy. Ang sinagal mataas sa programa Top 2012 by Uncle Ruben Pangardo. Alao na heart-hearted ba pa Joms. Wow, the only wow. O grak-rakan sa Marino. Ay, ginawa ko. Wow! Ginawa ko manamit naman. Oy, atong swertres. Ay, swertres. Oy, sukantanin nila, di ba? Ala, taya na. 636 og 397. Wow! Congratulations! Salamat sa mong broadcast operation station manager. Ano sipat-sipat magalago sa daing galaga. Idong man, broadcast operation station manager. Kailangan si Dr. Renalyn Tidahay. Yes, sir! Og siyempre, among broadcast technician, commissioner, technic, all the techniques na dyan na niya. Si Mr. Ruben Cute Pahardo. Wala ay magkakumpara ni niyang tauhan, ha? Siyempre,
payong sa baas kaginan ang tigitik sa kawanagan. Wadyon mausap sa baan lang yapon. Si Lando Bisaya dawan sa akong programa ang katupnan pero dili malabuan ang gitik-gitik og pasiaw ni Landong Bisaya. 2.5. Tumga kay 25 naman. Dito sa sikat, nagkakusog na istasyon ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Happy drinking!